Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining hantumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Shami. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, anong nangyari sa ating dalawa? Ngunit pag lumamig. Shami, ikaw lang unay bilin this bay, ha? Nga naman pa, Wa ato mis mama ni mos dumagiti kay namatay ang bana ni tiya ni Mulita. mukuyog lang ko pa, uy. Ha? Sa ko'y makuyog. Hindi ko ganahan nga ako ng usa dinis bayo, uy. Mukuyog lang ko ninyo pa. Sabado bitaw ugma, uy, klase. Eh, unsa man ni day? Ikuyog lang nato ning anak nimo. Ikuyog na lang na, oy. Ah, sige. Pangandam na mo kay mularga na ta para dumagiti. Ay, salamat in taon nga ni Amo Manoy. Ay, pwede ginawang paningkamot nga makalampos din eh. Maogyod. Shami, amini tiya ni Mulita. Ah, paamin ako, tiya. Daga naman kayo ng inyong anak, oy. Ay, sige, sige. Ipahimutan ng inyong mga gamit dere. Shami, Pa. tabang ito imong iyan sa pagpangatag mga snack sa nagbilar. O, pa. Ate, kuya. Di ay kape ug biskwit, o. Ay, salamat na natin, ha? Migo. Kape, migo. Salamat, Biga. Sa maning tuwana, uy. Nitutok man nagmaayo na ako. Ay, hatagi biscuit dere siya. O, tiya. Oh, hala. Katong tao nga akong gitagan o kapi-kapi eh. Ni aman, bisag sa'yo mas buntag. Ay, Hello. naibong ka nga nung sayo kay Kodenis na matyan? Oo. Uwa ka mo pa uli? Pauli, uy. Naaram ko ang amuha des unahan. Sayo lang ko og anhi din, eh. Aw. Igon siya di ka ni ng lita. Pag umangkon, Taga diin man sa ka? taga Manhuyod. Mao ba? Ila-ila sa dito, eh. Ako si Rafi. Shami. Miga na. Oh, sure. Og mamanin libong ang imong uncle, no? Mm. Pwede og kuyog na ta ugma inig hatod sa lubong. Oh, sige ba? Mupauli na din mo siya. Oh, Rafi. Kaya human naman gud ang lubong ni Uncle Good. Pwede ko mangayo og cellphone number ni mo. Sure. Ay, salamat. Humanagid din taon ko sa akong mga assignment. Oh, uy. Kitsa maning nanawag. Number naman eh. Hello? Hi, kumusta siya? Kitsa ni? Ang imong amigo ni Uy, si Rafi. Uy, hello, Ralph. Ikaw, day ni? Oo, ako in town. Kumusta? Busy sa eskwela. Graduating naman. Mayo, hinuon kay hapit na ka mo graduate. Maulaki. Gamay na lang gid ang puwang. Siya, okay na ni mo nga tawag-tawagan di ka? Laay mo dalis akong idyutihan, good? O ba? Sige ha, Unsa day mong trabaho? nag-guard ko. Sige, tawag-tawag lang niya ko ni mo ha. Ako lang ba nabanaon nga, dili sa kabisi. Siya, naunta ko isulti ni mo ba? Unsa man na? Ayaw lang kasuko ha. Dili lagi. Unsa man mo isultin ako? I love you, Shami. Oh, Rafi. Ayaw kasuko ha. Sa una raman unta ko nga gusto nga musulti ni mo ini. Pero basig lain ka ba? Kay pag ko pabitan na kaila. Okay ra, uy. Ha? Unsay okay ra? Uyab na ta? Ha? Uy, buot ka da. Abi na ko. Imo na kong gisugot. Unsa man ko, easy girl, nga one click ra. Dili sad. Nga sa ato pa di ay mag-antos pa di ko ini. Oh, kung tininood ng imo diri nako, mag-antos ka. Kinsa man ang pirmi ni mong ikasulti sa cellphone, Shami.
Imo nang uyab? Dili pa maoy. Sa dili pa. Nanguyab ko di ay. Ay, kato nang ako amigo sa Dumaguete, ma. Nanguya pero wa pa na ako sugta. Unya na nang uyab-uyab nimo oy. Paabutan nga mo graduate ka. O, ma. Ha? Unyara ko ni mo sugto ni graduate ni mo? Oh, kana kon makapaabot ka. Oo. Okay ra, paabutan kita. Tinuod siya. Yung man akong isugot. Oh, lagi. Uyab na ta. Nag-graduate na ba ako? Mutuman ako sa kung saan, no? Salamat siya. Imo ra gid kong isugot. Kilaay mo kung sipon to din sa amo, ay. Ah, husto. Manangit ko ni mama nga manarbaho ko. Asa man sab ka manarbaho. Ato lang ko sa Dumaguete manarbaho, ma. Maayo dito kay pwede ra kong moabot sa ilang tialita. Unya, sa manido. Ato ning tugtan. Ay, patuan na lang na, total. Manam sa nag-eskwela. Oh, di ka magpabadlong sa imo iyan, ha? Opa, Bali, anay! salamat yung taon kay nakasudan kong trabaho din sa Dumaguete. Bahala nagtindera. Ang importante nga maka-experience kong trabaho. Ha? Ni ano di kas dumagiti? Oye, nagtrabaho ko diri. Asa mga kay magkita ta? Huy, ikaw ba? Huy, ano pang akos ba kay naidaghang tao, oh? At pahala na sila eh. Tanong magbuot mo na sila. Ako mo kang uyab. Ipay lang kayo nga nagkita na gitagbalik siya. Tana, Ha? Asa man ta? mga ta. Human, suri-suri ta. O pag human, ako ka nang ihatod sa imong iyan. Ha? Imo kong kuhaon sa akong trabahoan? O siya, ako kang kuhaon sa imong trabahoan. Oo niya, ang imong trabaho. Sayo mo ko mo off. Kay naam ko'y karilyebo. Sa ayaw paglakaw ha. Paabutan yun. Dili ko nimo kuhaon. Sorry siya ha. Di ko makaana ni mo ron kay magmutong nga kong kauban eh. Straight ko ron. Oh, mao pa. Ha, sige lang. Mupauli na lang ko. Day, Shami. Asa mo manglaag sa mong uyab ron? Valentine's man. Wa pa ko kay Bawday, uy. Mag-agad ako niya. Mayo pa ka, Day. Nakay ka date. Kami in town ini. Magdagkot na lang in town ni Katol. Aron dili mila mo kon. Amaw. Pag hinahinay na panghipos diha. Kay happy na ting out. Nagpaabot na tong imong uyab sa gawas. May overtime na sa ka si Rafi. Tuwan sa makakita na ako. Pero, Rafi naman sa doon. Bisan sa pag-greet na lang ako Happy Valentine's Day. Huwag siya makahilo. Ako na lang gani ang greet niya. Pero huwag mo reply. Mukauli na lang po eh. Maayo pa ang ubang mo pa eh. Kinagdikpit o bunga ko chocolates. Ay. Lain na sa inyong Rafi eh. Nindot Huwag siya makahuna-huna o kakal na ako. Oh. Si Rafi mo lang may kuya ka babae. Og sweet tayo sila. Kasi magpakita na ako. Kaya may lain na din sa gikaligawan. Kasakit sa akong tugan, ganun ka tao nila. Dili rin ako kaya. Bubiya ako din eh. Grabe ka nung gibuhat na ako. Unsa may akong sakay mo bang kung ipasakitan?
dili ko ni madawat ang imong gibuhat ako, Rafi. Huwag ba? Ma-resign ko sa akong trabaho. Huwag mo pa uli ko sa amo. Wa ko magtuo nga makahimo sa pagbinuang si Rafi nako. Og aron malimot ko niya, niundang ko sa akong trabaho og nipauli ko sa amo. Og nag-ilis ko og number aron dili na ko niya makontak pa. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ni nagduwa-duwai ang feelings sa mong mga babae. Labi na gyud ko tinuod kini nahigugma ninyo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RNN.